May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, ako ang inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Maghatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Huwebes, sulod sa ikanapulog pito nga Domingo sa ordinaryong panahon. Hulyo 31, 2025. Ang ebanghelyo natong pagbasahon o pagpamalandungan karon natong pagkakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa langit sama o sa usab sa baling nga gitaktak didto sa lanaw nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Ini kapuno na niini bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw ug manglingkod sila aron paghagpat sa isda nga maayong isda isulod nila sa ilang mga bukag o nga walay pulos ilang isalibay. Mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel og lainon nila ang mga daotang tao gikan sa maayo ug itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto maghilak sila o magkagot ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo niining mga butanga? Nangutana si Jesus kanila. Oo, bitubag sila. Busa mingon siya, sa ato pa, tanang mga magtutudlo sa balaod nga nahimong tinun-an sa gingharian sa langit, sama sa usa ka tagbalay nga nagkuhag bag-o o karaang mga butang gikan sa iyang og tipiganan. Sa nakahuman na si Jesus pagkasugilon ni ining mga sambingaya, mibiya siya niadtong dapita. Mga igsuon ng ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw Kristo. Mga igsuon ko karon usab gisaulog nato Hulyo 31 ang kapistahan ni Saint Ignatius of Loyola o sa kapari. So happy feast sa ato ang mga Jesuit fathers, sa mga tanang mga nag-eskwela diya sa Loyola School of Theology o sa tanang mga kaparian nato ng mga Jesuita. So nasayod kita na si St. Ignatius of Loyola pagkatao dadto sa Espanya sa usa siya ka sundalo in the Spanish army, and during diha sa against the French. Then after the military, he studied ang kaning Santosa, decided to be a soldier of the Catholic faith from a military army. Mahimo siyang sundalo ni Kristo. So he studied and decided to be a soldier of Catholic faith. He finished his degree at age of 43. Moto nga nahimo siyang pare. Then si St. Ignatius was powerful man who fought the Protestant Reformation and promoted the Counter-Reformation. Along with St. Francis Xavier and 7 other students started the Society of Jesus or Jesuit in the year 1534. He died at the age of 65. So, mga igsoon ko na ni Kristo, nasayod kita, usa sa mga famous maxim or kaning kasabihan ni St. Ignatius of Loyola, ad maiorem Dei gloriam. Do all things for the greater glory of God. Nakaning tanang mga gipangbuhat nato ng mga sakripisyo, mga ginagmay o mga dinagko nato ng mga achievement sa kinabuhi, kaning mga tumuog tinguha nato, wala tayo laing ani na pasidunggan, kundi para kinitanan sa Ginoo. Do all things for the greater glory of God. Nindot man nga pahinumdum ka atong tanan, nga kitang mga tao nga nagpanaw aning kalibutan na, kaning mga nindot nato na mga tumungog tinguha, kaning ato ang mga nindot na mga plano sa kinabuhi, kani ato ang mga achievements, kani ato ang mga skills, talents, and capabilities, wala tayo laing ang gipasidungan ini kundi ang Diyos lamang nga mo'y tinubdan ni ini for the greater glory of God. Hinaot pa unta nga kini ang atong i-remind kanunay sa tuong kaugalingon. Tungod kay kung kini magud ang ato ang mahimong mindset,
tanang mga gipabuhat nato for the greater glory of God, mahimo kitang mapabusanon kanunay, mahimo kitang grounded kanunay, o mahimo kitang maayong tao kanunay. Kaya nga naman, despite of the appreciation and compliments that other people will give to us, we remain humble, we remain grounded, kinasayod kita na kining tanan dili man ni mahitabo kung wala kita gigrasyahan sa Ginoo. Na kining tanan nato ang nindot kayo na mga achievements o nahimo sa kinabuhi, dili man kini ato ang personal effort lamang and personal capability lamang, na kitang tanan gigrasyahan sa Ginoo kitungod kini gibuhat man nato para sa iyang gingharian. So mga igsoon ko na ni Kristo, kini nga maxim na do all things for the greater glory of God, ad maiorem Dei gloriam, kini nindot kayo nga pagpahinumdum kanato nga ang Dios lamang maoy tumuog tinguha, ang Dios lamang mao ang bottom line sa tanan natong mga nindot kayo nga mga plano sa kinabuhi. Wala tayo lain angay nga pasinunggan kundi siya lamang. Instead of focusing ourselves, instead of putting the spotlight nganhi kanato, no, we are just as instrument of God's grace. Gihimo lamang kitang vessel of grace, kundi ang Diyos mismo ang ato ang ipasinunggan, ang Diyos mismo ang ato ang ibayaw, ang Ginoo mismo ang ato ang tagaag o emphasis sa mga nindot o mga achievements nga ato nabuhat aning kalibutan. As what Saint John the Baptist remind us, he must increase, I must decrease. Kay tungod kay sa ato ang pagpaningkamot manggod sa ato ang mga earthly endeavor, wala tay angay dapat nga ipasikat kundi ipasikat lamang nato ang Ginoo. Ano ako man yung gitaga o nagpagtagad sa inyong mga igsoon ni Kristo? Because in our world today, sometimes ang mga tao nakalimot nga kaning mga nindot nga nahitabo siyang kinabuhi, wala kini nga nahitabo tungod kay ikaw maayo, ikaw lantip gayud, o ikaw naagi mga gitawag nato og kanang mga ka-bright, talento o kakayahan. Yes, gituyo na sa Ginoo nga kita na ay kakayahan nga buhat niya na. Pero ang Ginoo usab na ay kakayahan nga kini pagkakwaon sa tuwa kung kita mga iyahang mga sulugon wala na nagbuhat sa unsay angay buhaton nga kita gigrasyahan aning mga butanga dayon mahimo kitang mapasigarbuhon ra kung kayo sa kagalingon. Ang punto na kung mga igsoon nga hinaot pa unta nga dili na to sayangon ang mga kahigayunan nga kita gitugutan sa Ginoo nga mag-enjoy sa atong mga talento ug kakayahan ug sa ato ang mga gitawag nato og mga personal talents and skills nga gitugyan sa Ginoo kanato aron kini pagagamiton nato tungod og alang para sa iyahang kahimayaan o kini mo'y magdala kanato padulong sa iyang gingharian. Kana bitawng tungod sa atong talento, mainggan niyo ang uban sa pagpangalagad sa usab sa simbahan tungod kanato sa ato ang mga nindot na mga plano sa kinabuhi, mainggan niyo pud atong uban nga magbinuotan o magtinarong sa kinabuhi. Inana bitaw mga igsoon, dili bitaw ingon nga tungod sa ato ang mga gipangbuhat mo'y hinungdan na noon nga uban magunahon na og dili maayo, negatibo na noon, na ay mga kasina, na noon mga panang lalisay na dili na maayo. Dapat ang bottom line sa to ang mga nindot na mga achievements sa kinabuhi, not jealousy, not envy, dili kani mga pag-ingitay kundi a source of inspiration and encouragement that other people will do the same kung unsa man ang mga achievement natong mga naabot sa kinabuhi. Inana unta mga igsoon. So mga igsoon ko na ni Kristo nga atong ebanghelyo karon nagpainumdum kanato nga naitak na sa panahon nga kita paghagpatan o kanang gitawag nato og i-segregate ang maayo ug dili maayo, the good and bad. According to morality, to do good is what is pleasing and pleasant in the eyes of God, and doing bad
we give in to the temptation of the evil. Ngano man nga matawag nato nga gitugutan pa man sa atong langit nung amahan nga magmingle ang maayo og dili. Tungod napamangod niya ang kanabitang pangindahay na kaning mga dili maayo maimpluwensyahan sa mga maayo, or the other way around, ang kaning mga dili maayo sa maka-impluwensya ngadto sa mga maayo. Mao na nga naay risgo anang napita nga bitaw wala dayon gi-segregate dayon right there and then ang maayo sa dili maayo, nga bitaw sa malata o dili malata. O mao na nga mao ni wisdom gyud no sa kanang sa malata o dili malata nga imbis ang katong mga pwede pang i-recycle, tagaan pa og chance nga magamit og balik tungod kay ato magisagol sa mga malata no moto nga nangadaot na noon, nangalata na noon tong mga part sa mga dili malata. Ang yes, ang dili malata is dili na siya malata. Pero mo lang ito nga nahugawan na noon na murag imbes na dali lang ta i-recycle na namantsahan na noon, mao na nga o hinungdan nga na-contaminate na noon ba nga imbes paggamit pabitaw unta. Mao nga inana ka importante ang segregation. Mao na nga sa ubang mga nasod dili sa tuang mao na ginahinag practice yun karon na i-segregate yun ang mga malata o dili malata. Kung diya pa lang sa basura nalagay ng segregation, how much more usab sa katawhan sa mga maayo o dili maayo. Kay kani magong mga gitawag nato mga bad people and good people, naa magulod sila mga karakter nga matawag nato nga angay natong i-segregate kay tungod kay ang karakter sa mga dili maayo usahay ma-contaminate ang mga maayo. Kay ngano man kay usahay manggod kung tugutan lang nato bitaw nga makipag-uban perminti kaning mga tao nga dili maayo ngadto sa maayo, usahay maka-impluwensya sila, usahay maka-apekto sila sa kinaiya sa kadaghanan. Kay ngano man kay kaning mga tao manggod nga mga maayo usahay na bitaw bubuhat na lang og mga dili maayo aron lamang na usahay mag-gain nila ang respeto, mag-gain nila ang kanang the sense of belongingness, o usahay mabati nila nga sila gidawat sa maong grupo o katilingban. Unay bantayanan kayo karon mga igsoon kay usahay magod kaning mga grupo sa mga dili maayo, usahay mo ni mga ma-impluwensya sa society, usahay mo ni mga ilado sa komunidad, usahay mo ni mga naay mga kaya. Mao na nga dili nato tugutan nga kaning mga tao na mga buutan nga maimpluwensyahan na noon sa mga dili buutan tungod lang sa kwarta, tungod lang sa impluwensya, tungod lang sa dungog. No, we should protect our dignity by all means, but sometimes if we fail to protect them, mo hinungdan nga imbis na ningkamot ta sa pagbinuutan, nawad-an na nun tao kanang katungod sa pagpadayon sa pagkamaayong tao, katungod kay ang pagkamaayong tao gikonsider sa uban as kahuyangon. Nagbinuutan na kay pobre manggod. Nagbinuutan na katungod kay kuan manggod kanang naanay mga laing tumong tuyo. Di ba? Pero kay lantaw manggod sila sa mga tao bitaw nga mga salbahison. They consider themselves as kanang mga somebody in the society, elite o kanang mga kahadlukan sa komunidad. Mao po na usahay manggod nga lantawon kayo no nga kana bitaw kabalutang mo identify kung giunsa nato pag ila ang tao wala ta nag-ilan kanila because of their sa ilahang mga status, sa ilahang mga naabot o sa ilahang mga achievement sa kinabuhi, kundi we identify them kung unsa sila sa pagkamaayo sa ilahang pagkasila. Nanaunta mga igsoon.
ang atong pagkamaayong higala, wala tayo nahimong maayo kanila tungod kay sila inila sa katilingban bisan pa og mga naa sila yung mga hiwi og dili maayong binuhatan, kundi kita nagatuo nga kita nahimong maayo og nahimong maabi-abihon ngadto sa uban tungod kay sila nahimong maayo mangmodelo sa katilingban. Mo niya ako dakong challenge sa akong kinabuhi karon sa akong pagpadayon sa ako ang pagpangalagad diya sa simbahan nga hinaot pa unta ang kaniya ako ang paghatag o kanang importansya sa mga tao not because sa ilang estado kundi tungod sa ilang pagkasiya kay siya anak sa Dios. So ako ang pagtimbaya o paghatag og birthday greetings ni Ma'am Darling diya sa Mercury Katadman Branch o sa tanang mga nagsaulog siyang birthday diha no ma'am o uban ni may lumakad uban sa iyang mga kauban na kanunay naghatag o kanang birthday greetings diya na every time mo palit ko sa kuang tambal diya sa Mercury. So daghang salamat sa inyong mga abihon nga kinaiya o kanang sa inyong maabi-abihon kayo nga atmosphere every time nga muanha ko diya sa inyong branch sa Mercury. So ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga security guard diya sa Mars MC nga mo kanunay mopahiluna kanato sa ato ang mga pagbisita sa ato mga masakiton. Dili lalim ang pagpangita og kanang parking lot diya sa Mars MC mga igsoon. Pero tungod kay naatay mga mabi-abihon o maabtig kayo mga security guard, dali ra kay kita usahay maka parking diya sa Mars MC. Salamat kayo. Uban sa ilahang security guard na si Kuya Joe o kanang sa ato ang mga kauban usab ng mga maintenance nga mo ay naglimpyo kanunay sa atong hallway, nakabantay mo sa atong ospital karon sa Mars MC, dili na inana kayo ka baho ang ato ang masimhot diya sa mga ward, dili na inana kayo ka isog ang ato ang malanghap ng mga baho tungod sa ato ang mga maintenance no nga naglimpyo yun kanunay sa mga CR o sa ato ang mga hallway nga ilahad yung gisiguro nga ma-disinfect kanunay aron ang mga sakit-sakit dili pa makatakod ngadto sa uban nga walay sakit. Salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagpangalaga diya sa ato ang mga katawhan labi na sa atong mga igsuong masakiton. Sa tanang mga watcher sa ilahang mga masakit igsuon o mga minahal nga masakiton kabalo ko nga dili lalim kay bisan pa og nagwatcher ra mo naay mga panahon nga dili mo katulog og tarong ako nakasaksi jud ko diya kaninyo nga basin asa na lang mo matulog basin asa na lang mo muhigda para lang yun nga mabawi ninyo inyong tulog. Salute ko sa inyo ang kanang sakripisyo nga paghatag og oras ug panahon alang namang nga mabantayan ninyo og inyong matutukan inyong mga minahal sa kinabuhi nga naay mga karamdaman, naay mga nadisgrasya o kana inyong gibantayan to be more specific. So akong pagtimbaya usab sa tanan nato mga doktor, nurses, labi na ni Ate Melky ang ato ang chapel officer o ni Ma'am Krishna o sa ato ang mga donors diya sa ospital nga naginahinay na ta og panindot para sa ato ang preparation sa ato ang pag chapel blessing ug labi na uban sa ato ang mga nursing department nga mainiton kayo kanunay nga nagsuporta ato mga chapel project ug uban usab sa ato ang medical sa atong hippie diya sa Mars MC si Doktora Jane Orbistondo. Dok, daghang salamat sa imong mainiton kayo nga pagsuporta sa atong chaplaincy office nga ikaw kanunay nga muhatag yung oras ug panahon sa pagsimba bisan pa man sa imong kabisi. Salamat kayo, Dok. Now, rest assured of my personal prayers na you will be always enlightened and guided by the Holy Spirit to make a perfect and guided decision sa imuhang adlaw nga lakang sa kinabuhi. Mga igsoon ko na ni Kristo,
Hinaot pa unta na kining tanan na ato ang mga nadungog o gipamalandungan kani ang mga maayong pulong sa Dios na ato ang gibasa og gitagaag pagtagad karon, kini unta nga magpahinumdum ka nato na kitang tanan na mga lumalabay aning kalibutan na angay gayud nga mamati sa pulong sa Ginoo. Dinhi na kukutob og atong paningkamutan nga ang magpuyo sa pulong sa Dios sama siya sa usa ka kahoy nga gitanumdapin sa sapa kansang ang dahon dili gayud malaya og timpo sa ting bunga mohatag siyang maayong mga bunga. O ginawat pa unta na kining tanan nato mga nadungog og gipamanandungan makahatag ka nato og mga tabang nato sa pagkinabuhi nga balaan nga maoy magdala ka nato sa ato ang gitinguha og padulungan ang gingharian sa langit nagipangandoy sa matang binunyagan. Maigsoon ug manawsab uban sa pangama sa tumahal nga birhen na si Santa Maria na atong gitawag dinhi sa misamiston og birhen sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kanato sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug God bless kanatong tanan.